Yang baboy oh. Anak ketua itu. Daun. Kok yang bata nakainom na ba? Kita. Yung bata dito nga sa kon kinugitan. Kiran sa. Ihaw na kid sila oh. Ang dugo lang ko ano to. Ay lagi ilaw ko na. Ang dugo mo pundo. Ano ugat-ugat doy. Patay na lagi. Doy pa. Doy lagi na. Basta mo pilok pa. Ano? Di pa siya napagay ko na nagi. Kanikan na gani. Wala mo na lagi. Ang dugo atong kaon. Eh, kun mo ram ang abas na kun sila na. Gilamay mo gud pre. Ay dugo. Gilaming ay. Wa babaw ya. Kuasa ka. Gano eh? Gamor ka. Gagmay mo kayo. Panik. Di ba gamay yun lang tayo ba? Di tayo mo gud sa hurot natin. Aga. Oh, kana lo yun. Tingnan ga. Okay. Ay ha, ano ka? Ano ulo lang, ulo siguro halo gudin ko bolong. Hindi siya na di Hindi na lagi ni. Hindi man nakuha. Ha? Kung ano, hindi ka ng mga pakti. Ano mo? Basta kuwang sa bubo pa. Ito sa tayo. Kuwang man, kuwang man. Mumo kang atay sa ilo. Kaysa baboy. Ano ba? Nga ba, Kol? Sabi ko lang. Dito ka na. Na. Gamay. Nagutad na kung palalab na ako oh. Kunti ra. Dungan-dungan sa pista Birhen Medalla Milagrosa. Kunti ra kaayo kay ambit raman. Mahirap. Dungan-dungan lang. Kasaulog sa pista Birhen Medalla Milagrosa.